Hi guys, magandang adlaw yung tanan. Dali po kus garden. Salamat sa Ginoo kay tagaan pa kog ginhawa karong adlaw. Salamat po sa Ginoo kay ang mga panidya daghan ay bunga. Aning pamuston ron. Kada mga ud. Makalipay kaadto tan-awon kay ang daghanan nay bunga nga dagko. Pero di sila mong kumuharvest kay wa pa des kuya. Nja, wa ko kay bawog asan ni ja baligja ba? Des lagi daghapon ko gipamutos. Karon daghanapon. Ingan si kuya des lagi. Udaghanan jud kuno kaadog bunga. Narakon sa ibutang nga. Di mo duag mananap aron di na kuno pamuston. Salamat sa Ginoo kay isang gipabunga og daghan. Ang Ginoo man si nagbuot dani nga isang pabungahon ng daghan. Malipay po ko na uli ni daghan ng bunga. Ang dali ara jud na nagko. Hala, makalipay ka jud kaadto. Salamat sa Ginoo kay gipabunga ni og daghan. Niguli siguro ni kuya karong Sabado basta mga harvest na. Kadaghan na may dagko. Pakit na naman ang anda sa mga dagang bunga. Natinga ko kay gahapon adlaw wa man ko nasuroy dari. Sa pagarin ha karon. Adahan na kadagang bunga. Pwede na siya ibaligja. Nay, gahapon ay wa ko na nin suroy. Tinga ko karon kay grabe na daghan ng dagko. Katulad sa agi nga gagmay pa. Dagko na siya. Malingaw naman ko sige pamutos na. Putos na. Sige ito kung ngisi ang tanaw. Huli pa yung kukingani. Makakita ko dagang bunga. Makalingaw na ino. Nay, gimingaw ko sa imong kabatan-unan. Nga magarden mo sa tay. No? Kani, magkuhan sa una. Sa una kay, Hindi ko kado. sinalay tatay kay magarden man. Pero iwas kuya nga di ko nang ipanguha ni mga sagbot. Kaya ako na makatabag og kabugnaw sa tanom. Ay kuya. Hindi po nasbog. Pakita man sa mga bunga sa guys, grabe lang naghanang dagko na. Kaya nga naging wow, palija. Para na sa mga bitir. Ang padeya. Kakaabot ko nay. Dire ko ingog tantong putot nay. Balikod na, doon na ito, balikod. Ganti pang service ni agi kay nanagko na. Yan si kuya nga una ko di mangawat dani. Glekaro jud kuno. Kay lahi agi jang buhaton. Basin ko rumain tunsis. Kay magkatang ingani nga dako nay. Wa masud sag nila man kuno na. Wa man sa pinaakan, di ko na makaruot dani ag kanang nay. Mamaaka insekto. Kada lang gagmay jud ilang pamaakan kay humok pa man na. Pero dako na di nakaruot. Kasi gaghangin oy. Ginang kung kuwaris lagi. Urugon kuno ko bawal kuno ko dari masuroy. Wala ka duga. Ha? Wala ka duga. Oh. Ngaram ko no? Bawal, dugon gama. Kadaot ko, ditamin. Ngaram mo nang yan ah. Ay, dama pong isulo babaskaraan. Ginang kung kuwaris lagi nga. Urugon kuno ko di kuno ko dari. Pwede masuroy gibawalan kung kuya. Hindi rin ko pwede ko. Madaot ng tanim. Pero dugon, madaot ko ng tanim. Pero ras lagi nakasuroy ko katong gidugo ko wa man ko kahibaw. Pagsaba. Ningan kung kuya hala sa man kan suroy naman ka. Pero wala man pud mong talab. Wa pud ngang madaot. Pakit ra man na sa guys sa mga bunga. Tatlong among giputos das lagi. Dagko na sila kaadto. Pwede na kasi baligja. Na? Arak-arak. Bawa na giputos das Lunes. Daawa karon dali ara rin dako. Da putot katambo ko ano sa putos. Kay mao man unang bunga. Ag mga unang bunga kay panguha man kuya kay mga nagbo man ko ng unang bunga. Kaniwa na apil og kuha. Sagdi man na kay mahalin pa man nagabaligja. Paningon na jud ko dani mag-harvest. Di pa ni siya harvestan kay ang pa ba? Mura ka pa jud ni siya. Daghay mga dagko nga nang gibitay. Daghan na jay harvest dani puhon. Kadi Ara mako Uy. Hala. Kaya pera na Wow, hala. Dagkakado. Pwede na siguro na harvest na Dahan ang ipamaligja, ang isuro na isa. Alingaw ko manoro og mga utanon.
Das nagi nanore pa ko palita pero gamay ra laman to. Unsa nanore pa ko pepino. Di man ko mauwaw manuroy. Kay sa Manila gali sa una katong nag-M Global pa mi di gali ko mauwaw mahanjag. Mamaligda ako sa mga products M Global. Saga sabi mo to no, atos kaya po. Diyan na sa mga terminal sa tricycle driver at ko mahanjag sa mga tao. Dito ko mauwaw maninda. Dapat duha nga mga putot idaran basagdan ha. Nagdabos na lagi palidya lagi. Ya. Dapat di karang nakuha. Hala ra mo kuha na kadto dinay. Sakto rin diri harbison. Na, di na mo takbo. Yan kasabado ni mahibaw og karon sa harbison. Kada kami nang utana og karang nay. Ibalik jam ako nun na more konsumo ra ba. Di balik jam man ni. Nalingaw ko sa mga bunga sa mga palita ng tanaw. Di na jud ko dani maglaag. Bahala ning ang naong mapagtong. Basta kay nalingaw ko nagtanaw sa mga bunga. Hala dapi ar nakuha. Wow! Mamo ka ni kinadakan. Na ha? Kamu ke ajud. Daghan sa kitang maku. Salamat sa Ginoo kay isang gipabunga og daghan. Sa mamunga pa sa daghan. Ug mga tay nas kini babuan. Daring pistuha may grabing tabel ka kaazo. Gahapon kay wa mo ko nakasuroy daring garden. Diha ra man to sang adlaw. Sa karon tinga ko kay daghan na may dagko. Nalipay gid ko. Na, diha pa diha. Takto na diri sa ipon. Diha ari giputos pagkalunes. Sa karon ang dagko ana. Alaga jud. Wali nga gadugara ini pangipo nay. Nay? Ha? Ini pangipo guntingon eh. Alat. Wala nga ako sigurahan ini mga harvest na. Wala nga ko mag-garden. Mawa jud dagang stress. Dahil ring sandan sa juta. Di laman siya taasan, pututon. Pero karani kay na may bunga. Salamat sa Ginoo. Makaling nga jud mag-garden. Sa una katong nag-garden ni Miss Nanay, di nga ni kadakon. Gamay ra. Para man to. Wari ka tanga. Tagsay sinter man to kapuno. Agat ang na-harvest na to una kay 5 ra man ka kilo. Di, na mo abot na puno. Di na maaka. Ha? Na mo abot na po. Pero agi lang kuha sa mga tao brato ra kaadyo. Ano 40. Naginansi ta. Naman mo higa ni 40 ra sa una. Karon di na magsabi. Di mo sugod si kuya og kanang nay 40 ra ko ni kuha sa kakilo. Di mo sugot. Kaya ang mahalag binhi. Kay mahal magbinhi. Agang napalit na ng binhi balik 2,000 anza. Lahi pa tong gapalit og dani kanang Tangsi. panghutot lahi pa to. Mong di mo sugod si kuya og kanang nay brato ra ko rong pamalit sa mga tao. Galim. Aghahaga pang kuya nagbugwad nga na. Kanang pagkuha pa og tubig sa sapa. Gasto pa na og gasolina sa water pump. Ganahan nagag nila oy. Ano magina oy. Ganahan nagag nila oy nay. Maglaw oy kay arong oy acid. Yasay masabog na musgail duhan nay. Si Gail kay laki man. Ay, kay laki. Ubus. Agang mamatati. Nagtrabaho lagi aram ka kwarta. Dapoy wa masud nga ning balikog. Mahalin ba ka ni nay nga balikog man? Di, wako na ganang balik ko para konsumo. Hi Nailin. Isa pa imong highlight. Hi ate upaw. Isa pa lain. Hi tita Mita. Kasga, kisa pa lain. Ora tatire. Mora? Hi ate Danet. Singa si Jangwana. Hi Kuya Dilson. Kuya sa aliana kadi makalimot sa tao nga isang kay hanagbo bisag kas-ara sila magkita di makalimot. Wala nga mo sa mga bunga nga dagko. Siya. Sunod adlaw mo dako pagkadad ni. Ang gipang kuling og napay ud. Pagduta na ni tambok kay dugay man wa tamni. Mo ni sisang tambok. Hala to pa anak ko anak bitay. As Kuya Dilson si ate Danet tatire. Tuas Canada nganom day. Imingaw ko tatire. Imingaw ka? Hi Kuya Dilson. Hi ate Danet. Pero ka adiri. Daghan jud ko nakita nga dagko. Makita-kita ra man tanin jud guys sa tabo sa sudaan.
Yato ko dito manuroy. Purong-purong sa himaya, ug kadungganan kanimo ang tanan. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. Bao, nakagubot ng Chocolate Hills. Nasikat kaging Chocolate Hills ron kay ano ko nung gihimo swimming pool. Pero di man to Chocolate Hills. Sa kuan man to. Sagbayan. Di man ko Chocolate Hills may gihimo swimming pool. Lahi man gud to. Sagbayan man to. Di pang sud lagi ni kay naay mga mananap. Di na kay gusalupin kay hurot na. Haba-haba eh. Hindi mo David. Ano ba? Ikaduhang linya. Nana. Pero bisa gagangin. Ala! Talagpad na nay. Ha? Kaya dyan ang unang kuha kay Mako. Ada hara ka di bunga tay. Ginoo. Palidja. Salamat sa Ginoo. Lahi po tong imong kuan sa una tay palidja. Katagas to kaadyo. Katatay nga palidja sa una tagas. Magkamata. Magkagbagtan ka nagkapanadya. Nga nyo man. Di na ko makatakbo. Nga na, daga pa. Taas. Mura. Dani, udani. Anak. Uy. Ha? Lahi lagi si mo sa una nga. Tagasan tong imo ha. Walang siling demonyo. Nahinog na. Kani. Hala na makapatay ba nanay? Dito kita ang gahapon dito bag sila kipo dito. Aliana siguro. Hala nay. Namunga na ako ani man ang hilin. Siling demonyo. Pero kuyaw ni Ugmoy kapan sa mga bata kay grabe ning hanga makapatay ni. Hala kanay. Ala ka na. Panguhaan nila man ni nay. Nakatuog ko gikan. Ikapoy ko suro-suro sa palizahan. Karon ko no kamata, stress na di ay. Di alag mo na sa nina, ang ipang pilo. Ang alam sa rin gibalik sa og barato. Tagunan pig na laman. Wala ko kaabot kay sa bunang. Daghan ni order. Ning order si Ate Sol Molina og napo kabuok large. Si Ate Rowena Salota nato karon sa Canada. Nagpaanda po si Zao na po kabuok. Kay bayaran ni Zay naguli ni sa pohon. Ni-order po si Torrejos Manata Jocelyn. Si Angie Rose Burato. Ni-order po si Zay. Og si Karen po, nga to ako na siya sa Butuan City. Maganda po silang mga gipang order. Kaya ipada. Maadyo naman yung mahalin tanan. Dagang tabang na gadid po di sa pagpalit og tambaw, pagpadoktor rin ana. Naku, ang ka-ati, Rowena Salota. 5 ka medium ug 5 ka large. May tagida na. Ang ka-ati Sol na po ka large. Wa pa si Katatiring. Ang sanatay. Ito na pa rin ka Ma'am Nancy. Aga Ma'am Nancy, isa ka small. Ma'am Nancy ni. Isa ka small, Ija. Nagandam ako sa mga t-shirt. Aga salin, gamay na laman. Small may daghan. Ugma, ang eskwela si Aliana. Nag-chat man si Ma'am Nancy. Naman si Jarang Maestra sa giskulahan ni Aliana. Aray pa daan ni Aliana. Gizaha, usara, small. Orang yandam. Jaga ba na pa ni Iparas kuan, LBC. Aga Ate Sol Molina. Napo ka buok sa Davao nito ipada. Gamay na laman. Ewasan na ninyo. Mga small. Dagay small. Nahurot na po na XXL. Kapag nag-andam, katulad to, gandam na to, gabayran na to. Salamat ka ato sa mga namalit. Pag tigo mo naghalindani. Kumprahan na ninyo guys. Ipanghatag sa mga silingan. Isa kas taas, di mahurot, dahil si Pura na itambay. Kumprahan na ninyo guys, parang hurot na. Berat, pero beto, tagunan na. Ha?
mahatag dito mga silingan para mag-uniform sila.